the king of colon cleansing. Ladies and gentlemen, ito na po ang Litos Quote of the Day. Try not to become a man of success, but rather, Ang say rider? Yan si Raider. Rather? rather try to become a man of value. Yan. O, sige, sa Bisaya na. Try not to become a man of success. Pagsulay daw gusa ka tawo nga dili malampuson. But rather, But ang motor rider magutong motor. But rather try to become a man of value. but rather ang kabog nagsakay og motor Try to become a man of value. nga walay what become. Mahimo. Walay mahimo ang usa ka tawo og walay pulos, way value. O sana po kaway hinungdan nga quote of the day. Agay, Paul. Ayaw boy. Ayaw boy. Di, kagay Bernie o kagay Lito. They're the hard Bernie and the hard Lito. Musta mo? How are you both of us? Tanan na mo sa may panglawas. I hope you're a good body, everyone. Si Lydia nga bisan pa man og bulag nami. The time of Lydia will break the time, Apan magsige gyapon mi og kita. but always be, what do you mean nakita? Always busy? Oh. Ambot ba bisan pag gibinuangan nako niya? I don't know, when I was Lydia, there's what do you mean? Cheating. Cheating for me. Apan di man gyapon ko kapugong niya nga mag-text. But I did not be break how there's a text. Oy nga niya na tabo! This is the starting of love life. Pre. Pre. Dito ilalam na ko pre. Ayun lagi. Grabe kayo pre. Nagtagaw na ka na, pre. Grabe ba gahapon pag inubaw pag ikanihawa. Katol na kaayo ay. Sige, bato na ko pre. Ito na, pre. Sama ka, pre. Ay. Katong kan ba? Masking tip ba? Tagala. Pre. Ang saman mo, lakaw na lang ko. Di. Bato na ko pre. Ito na, pre. Sige pre. Ayo pre. Sige pre. Good luck pre. Samukan yung kay kuha na imo. Kabalo ka Joshua, maglagot yung kuha na imong kauban ay. Makalagot ka ay. Samok na kay Lydia. Gahapon nung tata nakadukduk. Dugay mo lakaw. Nabuntagan na lang ta karon. Ay pag isa nilakaw. Pre! Oh, pre. Sabi ito ka na tayo. Pre! Ito na, pre. Ayaw ipahit-pahit sa kanang habol pre ah. Saan na yung istorya eh? Kuan ba? Katunong kuan. Dili pa sa habol sa dingding kay. Sigma buling ang habol. Wala ba yung lain tao di ha? Wala na ganyan. Gitar kido ha? Sirada na ako, Pultan. Sure ka? Isa. Ang kurtina na abli. Doon siya ka. Tuy. Doon siya ka. Doon siya ka, Lydia. Ikaw. Nag-away na sad me. Sus. Samo kayo siya eh. Tapos, samo kayo sa mutiks kong buntang. Mo-reply siya pagkaugma na sa hapon. Tapos mingon siya nga busy daw siya. Oh, karon. Aya pa ka na kauna-una. Labong bitaw ako sa una. Kada 5 minutos, mag-text ko. Di ko katulog kung di ka mo reply. Kanya. Pwede ba, Joshua, kalimtalan na ito kagahapon. Basta ako, okay raman kung amigo ta karon. Nasuman naman ko kughumba. Manang gusto na ako, apritada na po. Ang humbay, sagol sa pansit. Pero,
Gimahal biya na ako siya. Gibuhat na ko ang tanan. Tanan na wala ko nabuhat sa imo akong gibuhat sa iya. Pag mayroon siya dito may sa banggira, dito may sa banggira. Pag mayroon siya nga dito ko isangat ko lang, napapasangat sa ko. Never ba ginato nagabuhaton, kadi kakadaog sa ako. Tambok mungod ka. Pero nga naman, nga naman nga. Iyagyapon ko pasakit. Papi. Manang nidagan ko diri sa imo kay basig kung wala bitaw ka nagpakamatay na lang talak ka. Kahit yun kay kuha nga kinabuhi ba, ako rin yung dalampanan sa tanan. Kaya nga naman di ka ganahan. Kaya kumayin ka nga di ka ganang mani ko, wala ka na lang ko. Di, gana. Di, wala ka na lang. Ayaw gubuha ba? Ayaw gubuha ba? Wala man ako gihupo. Wala pa rin nagsuggest. Nagsuggest. Kabalo ka Diyos mo. Uy, ayaw ko gawiri ba? Ayaw ba? Wala ko. Wala ka gihawiran. Wala pa rin nagsuggest. Nagsuggest na po ka. Sa tinudan na ilang. Susug ka. Ayaw buhay mo sinina ba? Ayaw buhay mo sinina. Wala ba ko naghubo? Nagsuggest. Nagsuggest na po. Kabalo ka Diyos mo. Dili ba sa ingon nga ni ko diri sa imo tungod kay napo ko'y pagbati ni mo. Sino ni? Ani lang ko diri kay gusto kong na maistorya. Gusto na ko nga. Mapahungaw niya akong gibati. Sa manay ni Day, pahungawan ko na yan ni Day. Sa na ni Day. Sa na ni Pag-ilang ta nga magdugdog ko sa manay. Kadyan lang. Ay, naku ko kaya. Kalang giigang ko. Paghubo. Gisingot ko. Ay, nay akong dila itrapo. Asa dapat ang sikot ani? Nadiri sa likod. Asa kani akong dila. Kani akong dila kay labakaran ni. Diyos, why? Asa ba dapat ang gisingot? Grabe ka kandila, Diyos. Ay, mura man ginagpapil diliha. Murang 1,000 nga ni. Nadiri dapat sa likod. Dede. Lagi. Diyos, why? Agay. Ay, pisli. Agay, gipanuot lagi. Pisli to na ka. Bisa. Bebe. Ay, nakautot. Samang ka, gipanuot. Sige lagi mag-away. Lagi gipanuot na ka. Oo, natagak naman yung sayan. Uy. Kabalo ka sa ako pag dali-dali diri. Nakalimot na ko pamanti. Uy, ginukula. Mau na gyud na di. Mau na gyud. Joshua, Pwede ba ba? in fairness, gimingobi ako nimo. Kung sa to imong giingon nga gilontod ka niya sa katri o sa Sa Banggira. Natusok ang akong lubot sa tinidor. dari sa kaldero ta ka ilongtod karon. Kapastos ba nimo? Nay kaldero nga dako diri sa kwaton ta ka daugon ta na gid ka karon ba? Giyon. Hinayon na ako. Hinayon na. Diyos! Hinayon na. Ha? Diyos! Diyos! Lydia. Oh, Lamia. Ay. Lydia, riban sinasan. Saan sa ka? Anong hilak mo ka? Naigo akong pankreas. Hoy! Ay! Riban sinasan. Lydia! Kaya rin yung picture yung biramat ko higala. Nagbuntag. Digi siya muhunong na sa ano niya. Sige rin siya panunlong sa ano naman niya. Rated SPG po tayo. Rated SPG. Oy!